Genesis chapter 27. Si Jacob gipanalanginan nga salili ni Esau. Ug nahitabo nga sa natigulang na si Isaac ug ang iyang mga mata midulom na sa pagkaagi nga siya nawad-an na sa pananaw, gitawag niya si Esau nga iyang anak nga magulang ug siya maingon kaniya, "Anak ko," ug siya mitubag, "Ania ako." 2. Ug miingon siya, "Tan-awa karon, ako tigulang na. Ako wala mahibalo sa adlaw sa akong kamatayon." 3. Busa karon, ako nangamuyo kanimo, kuhaa ang imong mga hinagiban, ang imong baslayan, ug ang imong mga pana, ug lumakaw ka sa kapatagan, ug ipangayam mo ako. 4. Ug gibuhatan mo ako, ug makaon nga lamian. Ingon, ug buhatan mo ako, ug makaon nga lamian. Ingon sa akong higugmaan, ug dad-on mo nganhi kanako. Ug mukaon ako, aron panalanginan ka sa akong kalag, sa dili pa mamatay ako. 5. Og si Rebecca na nagpatalinghog sa pagsulti ni Isaac kang Esau nga iyang anak. Ug milakaw si Esau sa kapatagan sa pagkuha ug inayaman nga iyang pagadad-on. 6. Og si Rebecca nagsulti kang Jacob nga iyang anak nga nagaingon, "Ania karon, hindunggan ko sa imong amahan nga nagasulti kang Esau nga imong igsuon nga nagaingon." 7. Dad-an mo ako nganhi og inayaman, ug ibuhat ako og makaon nga lamian aron makakaon ako, ug panalanginan ikaw sa tubangan ni Jehova sa dili pa mamatay ako. 8. Busa karon, anak ko, tumana ang akong tingog, sumala sa akong isugo kanimo. 9. Umadto ka karon sa panon, ug gikan didto, dad-an mo ako og duha ka buok nga mga maayong kanding nga gagmay nga laki. Ug sila pagabuhaton ko og mga sud-an nga lamian alang sa imong amahan. Ingon sa iyang higugmaan. 10. Ug dad-on mo kini sa imong amahan aron mokaon siya sa ingon ni ana, ikaw panalanginan niya sa dili pa mamatay siya. 11. Ug si Jacob miingon kang Rebecca nga iyang inahan, "Ania karon, si Esau nga akong igsuon balhiboon." 12. Tingali unya, hikapon ako sa akong amahan, ug ako pagadahumon niya nga malimbungon, ug mudangat kanako ang tunglo, ug dili hinuon ang panalangin. 13. Ug ang iyang inahan miingon kaniya, "Anak ko, kanako mahulog ang tunglo nga mahaanha kanimo. Magtuman ka lamang sa akong tingog, ug lumakaw ka ug kini dad-on mo nganhi kanako." 14. Ug siya milakaw ug mikuha ug gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Ug ang iyang inahan nagbuhat og makaon nga lamian ingon sa higugmaan sa iyang amahan. 15. Ug si Rebecca mikuha sa mga maayong biste ni Esau nga anak niya nga kamagulangan nga didto uban kaniya sa iyang balay, ug gibiste niya kang Jacob nga iyang anak ang kamanghuran. 16. Ug siya gisuluban sa ibabaw sa iyang mga kamot, sa mga panit, sa mga nati nga kanding,
ug sa ibabaw sa tingkoy, sa dapit diin walay buhok. 17. Ug iyang gihatag ang makaon nga amahan nga malamian ug ang tinapay nga gihikay niya sa kamot ni Jacob nga iyang anak. 18. Ug siya miadto sa iyang amahan ug miingon siya, Amahan ko. Ug siya mitubag, Ania ko, kinsa ba ikaw, anak ko? 19. Ug si Jacob miingon sa iyang amahan, Ako si Esau nga imong panganay. Gibuhat ko ang butang sumala sa gisugo mo kanako. Bumangon ka karon, nangamuyo ako, lumingkod ka, ug kumaon sa akong inayaman, aron panalanginan mo ako sa imong kalag. 20. Ug si Isaac miingon sa iyang anak, Naunsa nga nakakaplag man ikaw ni ana sa madali, anak ko? Ug siya mitubag, Kay si Jehovah nga imong Dios naghatag niini kanako sa madali. 21. Ug si Isaac miingon kang Jacob, Dumuol ka. Karon, nangamuyo ako kanimo, aron ikaw hikapon ko, anak ko. Kung ikaw maubag yod ang akong anak nga si Esau o dili ba. 22. Ug miduol si Jacob sa iyang amahan nga si Isaac, ug iyang gihikap siya, ug miingon siya, Ang tingog mao ang tingog ni Jacob, apan ang mga kamot mao ang mga kamot ni Esau. 23. Ug siya wala makaila kaniya, kay ang iyang mga kamot balhibon man sama sa mga kamot ni Esau, ug iyang ginapanlanginan siya. 24. Ug miingon siya, Ikaw ba ang akong anak nga si Esau? Ug siya mitubag, Ako man. 25. Ug miingon siya, Ipaduol kanako, kanako, mukaon ako sa inayaman sa akong anak, aron magapanalangin kanimo ang akong kalag. Ug ang makaon iyang gipaduol ug mikaon siya. Iyang gidad-an usab siya og vino ug miinom siya. 26. Ug miingon kaniya si Isaac nga iyang amahan, Dumuol ka karon, ug halukan mo ako, anak ko. 27. Ug siya miduol, ug iyang gihalukan siya, ug nakapanimaho si Isaac sa baho sa iyang mga bisti, ug iyang gipanalaginan siya, ug miingon siya, Tanawa, ang baho sa akong anak, ingon sa baho sa kapatagan, nga gipanalangina ni Jehovah. 28. Ug paghatagan ko ka sa Dios sa tunog gikan sa langit, ug sa mga kinatambukan sa yuta, ug sa kadagaya sa trigo, ug sa duga sa paras. 29. Mag-aalagad kanimo ang mga katawhan, ug ang mga nasod managyukbo kanimo. Magaginoo ikaw sa imong mga igsuon, ug managyukbo kanimo ang mga anak sa imong inahan. Mga tinunglo ang mga magatunglo kanimo, ug bulahanon ang mga nagapanalangin kanimo. 30. Ug nahitabo nga sa human si Isaac makapanalangin kang Jacob, ug halos nga ni makapahawa si Jacob sa tubangan ni Isaac nga iyang amahan, miabot na si Esau nga iyang igsuon gikan sa iyang pagpangayam. 31. Ug siya mibuhat usab ug makaon nga lamian, ug iyang gidala sa iyang amahan, ug siya miingon kaniya, Bumangon ka, amahan ko, ug kumaon ka sa inayaman sa imong anak, aron ang imong kalag magapanalangin kanako. 32. Ug si Isaac nga iyang amahan miingon kaniya, Kinsa ba ikaw? Ug siya mitubag,
Ako mao ang imong anak, ang imong panganay nga si Esau. 33. Og mikurog si Isaac sa hilabihan gayod, og miingon, kinsa man di ay ang mianhi dinhi, nga mikuha og inayaman, og idala dinhi kanako, og mikaon ako sa tanan sa wala pa ikaw moabot. Og siya, gipanalanginan ko, oo, mahimong bulahan siya. 34. Sa pagkadungog ni Esau sa mga pulong sa iyang amahan, mituaw siya sa hilabihang kadako ug pagkapait nga pagtuaw, ug miingon sa iyang amahan, panalanginan mo usab ako, o amahan ko. 35. Ug siya miingon, mianhi ang imong igsuon nga adunay limbong, ug mikuha sa imong panalangin. 36. Og siya miingon, dili ba maayo nga siya ginghinganlan Hakob? Kay gilimbungan na niya ako sa makaduha. Gikuha na niya ang akong pagkapanganay, ug tan-awa karon gikuha na usab niya ang akong panalangin. Ug miingon siya, wala ba ikaw magtago og panalangin alang kanako? 37. Ug si Isaac mitubag ug miingon kang Esau, ania karon gibutang ko siya sa pagkaginoo mo, ug akong gihatag kaniya ang tanan nga iyang mga igsuon nga mga ulipon niya, sa trigo ug sa bag-ong bino nga akong gitagana kaniya. Busa, unsang mahimo ko karon kanimo, anak ko? 38. Ug si Esau mitubag sa iyang amahan, usara ba gayud ang imong panalangin, amahan ko? Panalangin niyo ako bisan ako usab, amahan ko. Ug gipatugbaw ni Esau ang iyang tingog ug mihilak siya. 39. Ug si Isaac nga iyang amahan nagsulti ug mingon kaniya, ania karon ang imong puloy-anan atoa sa kinatambukan sa yuta, ug sa tunog sa mga langit gikan sa itaas, ug 40, ug pinaagi sa imong pinuti, magakinabuhi ka, ug sa imong igsuon, magaalagad ikaw. Ug mahitabo nga, sa makagawas ikaw, nga tangon mo ang iyang sugo sa imong liog, nga pagatangtangon mo ang iyang sugo sa imong liog. 41. Ug nagdumot si Esau kang Hakob tungod sa panalangin nga panalangin kaniya sa iyang amahan, ug miingon siya sa iyang kasing-kasing, haduol na ang mga adlaw sa pagbalata tungod sa akong amahan, unya pagapatyon ko si Hakob nga akong igsuon. 42. O gisuginlan ni Rebeka ang mga pulong sa mga pulong ni Esau nga iyang anak nga kamagulangan, ug iyang gipasuguan o gipatawag si Hakob nga anak niya nga kamanghuran, ug giingon siya, ania karon si Esau nga imong igsuon naglipay sa iyang kaugalingon mahitungod kanimo nga naninguha sa pagpatay kanimo. 43. Busa karon, anak ko, tumana ang akong tingog, tumindog ka, ug kumalagyo ka, padulong kang laban, akong igsuon nga laki sa Haran. 44. Ug pumuyo ka uban kaniya, ug pipila ka adlaw, hangtod nga ang kasuko sa imong igsuon nga lalaki mapuypoy. 45. Hangtod nga mapuypoy ang kaligotgot sa imong igsuon batok kanimo, ug nga hikalimtan niya ang imong gibuhat kaniya, unya magasugo ako ug akong paanhion ikaw gikan didto, ngano nga mawad-an ako kaninyong duha sa usa ka adlaw. 46. Ug miingon si Rebeka kang Isaac,
Napangut ako sa akong kinabuhi tungod sa mga anak nga babae ni Heth. Kung si Jacob mga sawa sa mga anak nga babae ni Heth, ingon ni ining mga anak nga babae ni ining yutaa, unsay kapusalanan sa akong kinabuhi.